Duhay ang usa ka abogado samtang angol ang iyang uyab nga abogado sab human gipusil sa riding in tandem samtang nagbiyahe sa provincial road sa sitio Tenorio, Barangay Awang, Dato Odin, Sinsuat, Maguindanao del Norte kagahapon Marso 17, 2025. Sa report sa kapulisan, sakay sa SUV ang duha ka biktima gikan sa ilang law office ug padulong unta sa Schools Division Office Maguindanao del Norte dihang gipamusil sa armadong nakamotorsiklo. Giila sa kapulisan ang namatay nga si Attorney Jonisa Kimamao, Municipal Accountant sa Sharif Saidona, Maguindanao del Sur, nga taga Barangay Awang, Dato Odin, Sinsuat, Maguindanao del Norte. Samtang ang fiancé niini nga naangol, giila sa mga pulis nga si Attorney Ibrahim Pindato, residente sa Barira, Maguindanao del Norte, kinsa kasamtangang ginatambalan sa ospital. Gikatakdang kaslo na unta ang duha ka mga biktima. Yung mga atong biktima, si Attorney Junisa di Kimamao, nasamda ni siya sa multiple gunshot wounds sa iyang tughan. O mao ni ang hinungdan nga nakabsan siya sa iyang kinabuhi while on medical intervention niya. Kanipong ang usa na to ka biktima, ang iyang fiancé, si Attorney Ibrahim D. Pindato, na igo siya po or na siya gunshot wound sa right upper arm or sa iyang kanang bahagi sa iyang kamot. Subay sa video sa CCTV, duha ka motorsiklo nga sakay ang mga armado ang nagsunod sa mga biktima. Actually, duha ni siya ka motor, bali upat ni ka assailant or suspect, riding in tandem, duha ka motor, nagsakay sila o blue Suzuki Raider and black Honda XRM motorcycle, ma'am. Mauna siya nakita sa CCTV, ma'am, sa area. Duha ka buok ang nagsunod sa ilaha, tapos dito ang suspects we fired multiple shots towards the victims. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, posibleng personal nga bangi ug may kalabutan sa trabaho ang usa sa motibo sa krimen. Na-recover sa crime scene ang mga balinis ug basyo sa bala sa .45 nga pistola. Diri sa Maguindanao del Norte, nanawagan mi sa mga atong mga kaigsuunan na kung kinsaman ang naay mga dugang impormasyon regarding aning insidente, magtabang sila sa AMUA or makikoordinate sila sa AMUA sa kapulisan sa Maguindanao del Norte, especially po sa Dato Odin, Sinsuat MPS, for the possible o kanang agarang solusyon regarding aning insidente. Gikondena sa Integrated Bar of the Philippines kon IBP Cotabato Chapter ang kamatayon sa abogado ug pagkaangol sa iyang uyab nga usa matud pa kabinuhatan sa pagpanlupig nga nagpasipala sa kalinaw, hustisya ug pagrespeto sa kinabuhi nga gihuptan sa IBP. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.